sa pag-ampo sa Santos nga Rosaryo, naa dinha kanunay starring ang mahal nga Birheng Maria ug ang Ginoong Hesukristo. Syempre, first himon gyud ang profession of faith mo nang naikredo. Then human ana ang unang pag-ampo pagsimba sa Ginoong Dios mao ning pag-ampo sa Pater Noster or the Lord's Prayer. Then na ay 3 Hail Marys in honor sa Santissima Trinidad. Pagkahuman na himayaon na pud ang Ginoong Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Then after ana, mo na dayon tong gitawag og mga misteryo sa kasakit, sa tawag ining kalipay ug sa kining himaya. So kining maong mga misteryo puro na nakasulat sa balaang kasulatan tanan. Kay mao man kana ang kinabuhi mga panghitabo sa Ginoong Hesukristo ug sa mahal nga Birheng Maria sa ilang gitawag og panahon. Apil pagani ang napay mga portion ginagmay nga mga portions nga naapil ang mga apostol katong pagsaka sa mahal nga Birheng katong pagkunsad sa balang espiritu ngadto sa gitawag og mga apostoles. So buti pasabot kung mag-ampo ta sa Santos nga Rosaryo, tablaray nagbasa tag Biblia. Kaysa di mag-ampo ta ato ang ginapamalandungan ang mga nanghitabo ni Ginoong Jesucristo sa iyang pagluwas kanato. Muna every prayer nato maghimo tag meditation kung unsa ang kanang kaluoy gugma ni Kristo nga gihatag diya sa iyang gitawag iglesia.